Nibalik ko sa Paquibato District dito sa Tapak kay kinahanglan ako pakigkitaan ang barangay chieftain. Nihunong mi og kadali aron makita ang sapa, nalipay ko kay tin-aw na siya kaayo. After the long ride, naabot na jud mi sa barangay Tapak. Kinahanglan nako ang certification gikan sa barangay chieftain tungod kay naayuta nga transfer ang rights sa kuha aron kami mag-cultivate sa agricultural land nga belong to the ancestral domain. Human gipermahan sa tag-iya sa yuta og iyang pamilya ug sa mga dato or elders sa sitio, kinahanglan nagyo certification sa barangay chieftain. So mao na ni ang office ni Dato Arakman, ang barangay chieftain sa Tapak. Kagawad pud siya sa barangay. Personal gyud ko nga niadto aron ako gyud siyang mahimamat. Usa kini kalakang aron sa pagrespeto sa mga leader or mga punuan sa tribo sa mga ata. Isip ako usa ka migrant ni anang lugara. Ako pud nang hinaot nga in the future dako pud ang ako ma-contribute sa kalambuan anang lugara. Ug nalipay ko nga naay simbahan sa Foursquare sa Tipakis. Ako pud nga personal nga gihimamat ang mga dato or tribal chieftain ni anang lugara. This is to build good relationship sa mga leaders para sila ang ako maduulan kung naa ako'y mga problema. Kinahanglan pud isubmit ang papers ug ipahibalo sa ADMO office nga ikaw new migrant na sa maong lugar. Niagi pud mi sa akong yuta aron makita ang improvement sa ako ang mga gipatanong na similya sa mga bulak ug napoy gulay. Hopefully modaghan ni siya aron ma-beautify ang surrounding area sa bukid. Nagsuhol pud mi og mga tao para magpahakot og mga lubi dito sa taas sa bukid kay among gipatamnan og mga fruit trees ug daghan pud nga mga lubi para in the future magpatanom pud mi og mga kakao ug mga kape. Ug tambal sa kagutom, lami kaayo ang sabaw sa lubi ug ang iyahang butong. Meo ay. Tama na. Pwede naman yung mabukayo. Lamig yung mabukayo. Di pa man siya gahi Sa among pag-uli, we decided nga muagi mi og lahi nga agianan. This is to explore ang other side sa Tapak. Gusto pud na ako makita kung unsa na ang improvement sa dalan kay kini nga dalan duol na kaayo para mulusot sa amo ang lugar dito sa Tibalog. Akong nakita nga daghan na og improvement sa pagsiminto sa dalan dito ug mahimo nang sayon ang pagbiyahe padulong sa Tipakis. Subo lang tan-aw nga gamay na lang ang mga kahoy dito sa bukid. Kani nga kahoy mao na lang ang pinakadako nga akong nakita dinhi sa bukid. Akong panghinaot nga tanan ta makabaton og gugma sa pag-preserve sa ato ang mga kahoy ug environment. Lahi ra gyud kaayo kung naay mga kahoy sa agianan kay bugnaw ang agian. Makatabang pud sila sa pag-reduce sa carbon emission nga ginalabay sa mga sakyanan nga moagi. Ug karon miagi mi og panaga.
Akong pangitaon ang akong kababata nga nagpuyo dinhi ug ako siyang i-surprise sa pagbisita. Dali ra nako siya nakit-an kay daghan na kaila sa iya kay naa day siya negosyo diri. Ano may nag-explore may agiyo na to ang kanidire kay para kung sa kalayo. Ako igagaw siningwil pasinas. Nalipay ko nga nagkita mi og naa na ko'y silingan sa among farm. We left Panaga og ni agi mi padulong sa Magwawa. Nahadlo ko kay moagi mi og sapa. At least dili na kaayo sulog ang tubig makaagi na di ay. It is good to know na ginasugdan na ang construction sa tulay. Hopefully, humanan ni inig sunod na akong balik. Lisod kaayo sa mga taga dinhi ang pagtabok sa sapa, labi na kung dako ang tubig. Nalubong in town ang elf, maayo na lang kay naay bakho nga nakabira ni ini ug nakuha siya sa tubig. Anak dito. Patulayan na diha. Pirang dali na. Now I have to cross the river and I'm a bit scared. Sulog gihapon ang tubig ni agi ngatong baha. Nitabok! Nitabok! Murang silula agoy, gagmay kay glakang. Adlok. Ikaduhang tabok. Success. Nag-enjoy ko sa mong adventure dinhi sa Pakibato o nakaabot mi sa Tibalog na safe.